A good part of the world today suffers from a shortage of bread. But there is even greater shortage of the spiritual bread. Jesus Christ Himself, "I am the bread of life," He declares. Unfortunately, these people do not really understand their hunger. They fill up their spirits with pleasures of the world, material things, and they think of nothing but the present. Will you allow them to starve and die? Is there anyone who will give them this bread? The apostles of the media of social communications live and give Jesus to men and women of every age the good news of salvation. Come and join the Daughters of St. Paul. For more information, please contact the Vocation Directress. The Paulines and ABS-CBN bring you Christ the Healer. Together with our personal intentions, we also pray for the following: for the healing of Teresita Acantilado, Josephine Retuya, Lita Manlangit, Lucy Canora, Jessie Lim, Beatriz Roble, Architect Manuel Guanzon, Arlene Duarte, Eddie Aya, Joan Tejedor, Ashira Villarin, Loy Jurado, and thanksgiving and healing of Dr. Leonita Caing and family. For the good health of Chan Chin Lam and family, Arlinda Paraz and family, Nathan Thomas Ho, Juanita Ilaya and family, Lilio Lim and family, Maria Yam and family, Neil Sailoon, Novelin Lofranco and family, Richard and Liberato Sabal, Cynthia Gestopa and family, Gina Marie Ipil Batikin, and Lily Dumusmog. Birthday blessings of Lelita Rama, Villa Lieva Matugas, Divina Enriquez Albano, Felma Alquisalas, Ronnie Banzon, Medar Bollozos, and Christopher Alinsan. Thanksgiving offered by Ramon Jr. and Flor Sailoon and family, Bernadette Maaghop, Cherry Ocañada, and Wenceslao family. Special intentions of Joseph Jean Maaghop and family, for the safe travel of Mark Acantilado and family, and for the safety of Flor Moscardon, Ludgerio, and Angeli Ocañada, and Zenaida Belsinia. Blessings for all TV mass sponsors, benefactors, and our YouTube viewers, especially for the intentions of Benjamin Ceniza and Inday MJ. For the protection and safety of overseas Filipino workers, especially those in the Middle East, and for all the intentions of Benjamin Ceniza. For the eternal repose of the souls of Monsignor Alfeo Manalile, Ninita Ramoneda, Juanita and Concesa Gotiano Uy, Conciso Go Macias, Maria Cleofe Clarin, Nathan Pagusara, Pablo Batikin, Reparina, Gabriela, Fernando Jr., Fernando Sr., Bienvenido, Lilia, Gamaliel, Gabriel, Justino, Pio, Agatona, Vicente, Alejandro, Alicia, and all souls in purgatory. Maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang timaan sa kinabuhi sa usa ka Kristiyano mao ang lagda sa Santissima Trinidad. Gimugna kita sa Amahan, pinaagi sa iyang gugma. Gitubos kita sa anak sa atong mga kasalanan, pinaagi sa iyang lawas ug dugo. Ug ang Espiritu Santo nagpadayon sa paggiya sa simbahan ug sa atong tagsa-tagsa kakinabuhi. Sa atong pagpanguros, buhaton ta kini uban sa pagdaig ug pagpasalamat sa Santissima Trinidad.
Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab kanimo. Mga kaigsunan ko diha sa atong mga panimalay, labi na mga masakiton sa mga hospitals. Mga atong mga kaigsunan nga padayon nagtan-aw sa internet, especially ang mga overseas Filipino workers. Karong adlaw nining Domingo atong gisaulog ang solemnidad sa Santissima Trinidad or Trinity Sunday. Aron maandam kita nining misa atong basulan ang atong tanang mga kalapasan. Kaluyan ang takita sa Dios nga makagagahom sa nga tanan, pasayloon ang atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Kadahig sa iyang mga tao, hindi sa yuta. Ginoon Diyos, langit ng hari, Diyos sa mahal, magkakagahong sa tanan. Nagasimba kami, kanimo,
Magampo kita. Dios nga Amahan, nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuoran ug sa Espiritu sa kasantos nganhi sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo. Ihatag kanamo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo, ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad, ug pagsimba sa iyang kahiusa diha sa gahom sa iyang kahalangdon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo nga imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa Exodo. Busa, nagtabas si Moises og duha ka papan nga bato, sama sa unang duha ka papan, ug sayo pagkasunod buntag, mitunga siya sa bukid sa Sinai, ug gidala niya ang duha ka papan nga bato, sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya. Unya, mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod, og nagbarog didto uban ni Moises, og gilitok niya ang iyang ngalan, ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa atubangan ni Moises og miingon, Ako ang Ginoo, ang Dios nga maluluyon. Dili ako daling masuko og hupong sa gugmang walay paglubad og matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises og misimba. Miingon siya, Kung tinuod gayud nga nahimuot ka kanako, hangyoon ko ikaw Ginoo sa pag-uban kanako. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan ug dawata kami, ingon nga imo na. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw, Ginoo, Diyos sa among mga katigulangan. Angay ikaw daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Ug daygon ang imong balan, ug mahimayaong ngalan. Angay daygon ug bayawon, labaw sa tanang katuigan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa templo, sa imong balaang himaya. Angay kang daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa trono, sa imong gingharian. Angay kang daygon ug bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya ug pagdaig
Daygon ikaw nga nagadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kerubin, angay kang daygon ubayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya upagay hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa ali sa kalangitan, angay kang daygon ubayawon labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya upagay hangtod sa kahangturan. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korinto. Karon mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamutin ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo o pagmakigdaiton. Mag-uban unta kaninyo ang Dios sa gugma ug kalinaw. Pagpangumustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangumusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Mag-uban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios ug ang pakigambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. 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 Hallelujah, Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Imayaw ikaw o Ginoo. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gihigugma pag-ayo sa Dios sang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga motuo kaniya dili mamatay, kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot, kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga motuo sa anak dili silutan, apan kadtong dili motuo kaniya gisilutan na, kay wala man siya motuo sa bugtong anak sa Dios. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Dahil ikaw o Kristo. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, mga kaigsunan diha sa Panimalay, ug atong mga kaigsunan nga nasa ospital nga mga masakiton, ilabi na po atong mga kaigsunan nga overseas Filipino workers. Miadtong miaging tuig, buwan sa Nobyembre, nagrasyahan in taon ko nga makabakasyon dito sa Estados Unidos. Pagabot na ko dito, akong mga higala nga mga pari, iya kong giingnan, Father Clyde, labong naa na ka dinhi, kung makalugar ka, mas maayo makapaminaw ka sa lecture ni Dr. Eben Alexander. Murag para nako para ng misteryo og kinsa ning tawhana. Tungod akong gi-search sa internet og kinsa ni, layo kayo ang ilahang nahimutangan kay tuwa sa North Carolina, kami sa California. So ga-research ko bahin siyang kinabuhi ug akong nasuta
nga kini si Dr. Eben Alexander usa ka neurosurgeon nga doktor, expert sa pag-opera sa utok. Gani siya mismo niingon siya nga dili kayo siya active sa tinuohang Kristiyano. Posible nga aware siya nga naay Ginoo pero dili kayo gyud na siyang panumduman nga ang Ginoo buhi siyang kinabuhi. Pero niadtong November 10, 2008, aduna hitabo siyang kinabuhi nga nagbag-o gyud sa iyang tibuok pod nga pagkatawo. Nataptan siya sa sakit nga gitawag og E. coli bacterial meningitis. Kaning maong sakit, iya pod ning kaugalingon nga expertise isip usa ka neurosurgeon, neurologist. Niingon siya sa 3 million ka mga tawo tagsara nga usa ka tawo mataptan nining sakita. Sa diyang nahitabo ni sa iyaha ang iyang neocortex, ang outer part sa iyang utok maoy nahimong naapektuhan nining maong sakit. Kining neocortex mo ni responsable sa atong language, sa atong emotion, sa atong audio and visual functions. Mo ni naapektuhan. So kung naapektuhan ang iyang neocortex, nahugog ang iyang brain is also absent. Kung ang imong brain is absent, you are also absent. Nakomatose siya for 7 days, usa ka semana. Pero sa dihang nakomatose siya nga usa ka semana, gidala siya sa usa ka lugar nga dili niya ma-explain. Usa ka lugar nga nindot kaayo, puno sa mga buwak, puno sa daghang, mingon siya, millions of butterflies. Gani, nay usa ka babae nga nisugat niya. Mingon siya, nag-expect pa siya nga ang iyang amahan may musugat niya tungod kay 4 years ago, namatay naman ang iyang amahan nga usa ka neurosurgeon pod. Gidescribe niyang babae nga pirti ka gwapa, pirti ka lisod yun pag-describe. Blue ang mata. Sa dihang panahon nga nag-comatose siya, ang iyang asawa giistorya sa mga doktor nga nag-attend ni Dr. Eben Alexander. Ningon ang mga doktor, Mrs. Alexander, kung mabuhi man ning imuhang bana, vegetable na siya, paralyzed na. Dili na makaila og kinsa tungod kay iyang brain niya is patay na. Mahug og ingnan siya, ikaw ang magbuhi sa imuhang duha ka mga anak nga habilin. Ayaw pag-expect nga imuhang bana maka-function pa isip doktor. Pero after 7 days, nibalik ang panglagsik sa lawas ni Dr. Eben Alexander ug yang gidescribe ang tanang nakita niya didto ug niingon siya nakaadto siya og langit. Niingon pagyud siya nakita niya ang Ginoo didto. Gani kaniadtong panahon na sa diha wa pa siya magkasakit. Dili kayo siya mituo Ginoo, pero pagbalik niya diri sa kalibutan miingon siya nga naay Ginoo. Ug tungod ni ana yang gisulat kining maong libro nga The Proof of Heaven. Dinhi masabtan nimo ang tanan yang explanation. Gani miingon siya nga Ginoo dili nimo ma-explain into one word. Gani niingon siya nga God has no gender, but it's a place full of love, it's a place full of peace. Nga gani katong babae nga nag-ingon nagpakita sa iya ningiinan siya nga you are cherished, you are loved, but you have to return back to earth. But do not worry, all will be all right. Everything will be okay. Mga igsuon, si Dr. Eben Alexander sa diyang nibalik na sa kalibutan, iyang gidebunk ang pagtuo sa kadaghanang mga scientists nga ang control sa tong tibuok lawas dili ang kasing-kasing, dili ang brain, kundi ang atong kalag. Mga igsuon, kitang tanan kalagta, dili lang kay physical body. The problem is that dili tanang katawhan sa tibuok kalibutan aware nga kitang tanan kalag. Mao ni mga igsuon, akong kanunay gisulti sa mga igsuon nato mga masakiton. Posible nga ang atong lawas masakiton, grabe ka masakiton, posible nga mao ni hitabo. But remember this, our souls can be healthy. Ang atong kalag mao ni mulungtad hangtod sa kahangturan. Ug mao ni mas importante mga igsuon. Kay kanunay ni nakong gisulti sa mga masakiton nga mga igsuon nato nga posible nga ang atong sakit sa atong lawas has something to do with our spiritual illness. Sa dihang nibalik si Dr. Eben Alexander sa kalibutan,
Karon dili na kaysa nagpractice sa iyang profession isip doktor. Ug karon kanunay naghatag og lecture sa tibuok kalibutan. Naghatag og information sa tanang mga tao ug kumbensir niya nga adunay langit, adunay Ginoo nga nagpaabot nato dito sa langit. Mga igsuon, ang misteryo sa Santa Trinidad, kung atong ibutang na diri sa atong unahuna, dili nato masabtan. Pero kung atong ibutang sa atong kasing-kasing mga igsuon, masabtan nato nga ang Holy Trinity dili usa ka mathematical problem nga kinahanglang sulbaro nato. Kung atong ibutang sa atong kasing-kasing, masabtan nato nga ang pinakaimportanteng kamatuoran mao ang gugma sa Dios ug ang gugma sa Santa Trinidad nga kitang tanan mga anak ta sa Ginoo, nga kitang tanan gipaabot sa Ginoo ngadto didto sa langit. Mga igsuon, atong pamalandungan karon nining kapiyastahan sa Santa Trinidad, kung unsa ang estado nato sa atong kinabuhi, kung unsa ang mga kalisdanan o pagsuway nga atong natagamtaman karong panahona, kung unsang sakit nga atong natagamtam karong panahona, tan-awan ni imong kamatuoran, aduna tay kalag nga mas gamhanan pa kaysa sa atong lawas. Adunay kalag kita nga mas gi-precious pa sa mga mata sa atong Ginoo. Ug mao ni dakong hinungdan mga igsuon nga kining atong kapistahan sa Santa Trinidad gisaulog sa simbahan, pagpasabot natong tanan nga kung inigabot nato didto sa puloy-anan sa langit, didto nato masuta ang tanan. Dili nato masuta ang tanan diri sa kalibutan. Ang langit, ang padulngan natong tanan, ug walay laing lugar. Ug mao ni mga igsoon atong kanunay iampo, samtang buhi pa tanining kalibutana. Ginoo, ipasabot namo kanunay nga dili lang kami physical body, nga masabtan namo nga kami usab kalag. Tungod kay kung amo ning masabtan nga kami kalag, mas makahimo mig daghang mga butang ug mas madawat namo ang tanan namo mga sufferings diri sa kalibutan in the perspective of faith, nga kining tanan pamaagi sa gugma sa Santa Trinidad. Amen. Nagato ako sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Jesucristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, gikunsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, gisaka sa langit, nagalingkod sa tuho sa Dios nga Amahan, nga makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya, aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon. Amen. Karon atong pangadjion ang Oratio Imperata aron maghari ang kalinaw ug hustisya sa Mindanao. Magampo kita. Makagagahong nga Diyos ug mahigugmaong Amahan, kinsa nagabuntog sa gubat ug nagpukan sa mga mapahitason. Itugot nga sa labing dali nga panahon, muhunong na ang kapintas ug muugan na ang mga luha. Nangamuyo kami alang sa mga inosenteng biktima nga napukan sa Marawi. Nangaliyo po kami nga imong panalipdan ang mga pamilya, Muslim o Kristiyano, sa ilang pagdagan ngadto sa lugar nga layo sa peligro. Nagampo kami alang sa kaluwasan sa mga gibihan. O Ginoo, tuburan sa kalinaw ug mahigugmaon niini. Giisip mo nga imong mga anak kadtong naningkamot nga managdait ang katawhan. Sa among pagsalikway sa terorismo nga supak sa pagtulunan sa bisan unsa nga niunuhan sa kalinaw.
hatagi kaming kusog, o giyahi kami sa pagkabot sa dalan sa panagdait. Hiusaha kami, aron magkasinabtanay kami, bisan pa man magkalahi ang among tinuuhan. Luwasa kami, gikan sa kalibutan, nga maduha-duhaon, ug dili masaligon, sa kasilag ug pagdumot, nga maoy mutukmod kanamo, sa kabangis ug kapintas. Mabatunan unta namo ang panaghiusa sa hunahuna ug kasing-kasing, ug mutubo unta ang panag-inig suunay, samtang nag-alima kami sa mga pamilya na naapektuhan. Tudloi kami nga magmalinaon niining panahon sa martial law, magmatinumanon sa makaturunganong sugo sa mga nangulo kanamo, ug dili ang paghagit sa kabangis. Magmaigmat unta kami kun ang mga pamaagi magdala kanamo sa kadautan. Panalangini ang mga nangulo sa gobyerno ug ang anaa sa serbisyo militar. Hatagi sila kaalam ug katarong sa kasing-kasing sa ilang pagpaningkamot sa pagtubag sa problema batok sa kalinaw ug kahusay, sa kagubot nga dala sa mga rebelding grupo, sa kriminalidad ug droga, korupsyon ug kakulangan sa kaugmaran sa katilingban. Panalangini ang katawhan sa Marawi, panalangini ang taga Mindanao, panalangini ang among yutang na tawhan. Hinaot nga mopatigbabaw na unta ang kalinaw ug katarong, aron among matagamtam ang malungtaron nga kalambuan uban ang kalinaw. Amen. Pasalamatan ka karon o among Diyos, kay gidasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among nasakaroon, puti o kimpi, ug takos kayo sa imong kahalangdon, ug pusa o Diyos, kining panod kinibino, mga halad nga nagagikan daw sa kalimon, punta magabot yan sa unsang paagi, diin sa kadaghan sa mga ubas o sa kalimnon ang gihimo. Daghana ang uhay sa trigo, daghang uhay sa trigo, sa pirasong pan natingon. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos sa kahangturan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo karon ang atong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa nga tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya siyang ngalan, alang usab sa tungkol ug sa tibok niya santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinaagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kini mga halad sa among pag-alagad, ug pinaagi niini, himoa kami nga tunhay gayod nga mga gasa alang kanimo. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Nasa kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo, mao'y usa ka Dios, usa ka Ginoo, dili sa usa ka persona, kundi sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituohan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo, mauusab ang gituohan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo. Aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kinutubang pagka-Dios, simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang usa ka ilang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gidaig sa mga anghel ug mga arkanghel ingon man sa mga kerubin ug mga serapin nga sa walay hunong nagatuwaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Diyos sa kagahungan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, naigun ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu ron pagsantos sining mga gasa, aron mamahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini ang kalis sa akong dugo, sa bago ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa atong pagtuo. Matag kauna mo nilikpan, ug matag inom, gikan sa kalis. Nagmantala kami, Ginoo, sa imong kamatayon. Hangtod niya ikaw mubalik, hangtod niya ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco among Santo Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari.
Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himoa kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang putli nga esposo, uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo nga imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan ginamit ang mga pulong sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo nga among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang namumukhang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang atong pag-inig sa unay. Hallelujah.
kaigsoon, mao kini atong Ginoong Hesus, ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. Makaayo unta namo sa lawas ug kalag Ginoong Dios namo ang pagdawat nining sakramento ug ang pag-ila sa Santissima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona kinamong gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa mga masakiton. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailog diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o walatian, magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, ug nga ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahanturan.
Atong ipaabot ang atong mga pasalamat sa tanang mga ningtabang aron atong mahatod kining santos nga misa nga atong gihalad alang sa mga masakiton. Sa atong mga lectors, altar servers, Eucharistic ministers, television crew, ug kaninyong tanan nga ning tambong karon. Daghang salamat usab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Clyde Salitrero o Carm. Ang atong choir, ang Good Samaritan, ang atong mga pilgrims, ang World Apostolate of Fatima, pinanguluhan nila ni Sally o Bonnie Pepito. Ang atong mga offerers, sila si Beth Erasga o Cherry Ocanyada. Alang ni adtong gustong mutabang, aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga misa alang sa mga masakiton. Ipadala lang ang inyong mga donasyon sa Daughters of St. Paul. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo Ginoong Dios nga makagagahom sa nga tanan, Amahan, Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Naalad na ang misa, manglakaw kita sa gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.